Hello mga kaidol, kumusta mong tanan? Kita niyo sa akong naong medyo stress kayo kay sige tagpulaw og himo og mga kanta natay mabuti nga mga kanta parodisong og original song. Kini nga video ay ipakita lang nako ninyo nga kung magtanom day ta og gulay sa tungtukaran, daghan kay tag gulay. Sunda ko ninyo, kita na ko sa inyo ha ang gitanom nako walang dam ha na midag ko na hapit na mamunga. Tara. Ali. Ini siya mao kini ang tanglad. Tanom na ko ning tanglad. Tulo na siya kaso lang na kuha na sa tubig ang isa. So dagko na siya. Tapos na tay kalabasa. Oh. Liso lang ni. Atong gi butang dire pero nitubo siya. Bali murag tulo ni kapunuan or duha so ako na sayo. Ug ang diare kini nga agbati naharbisan na ni. No, kung magtanom tas ng tukaran, makaharvest kita mga ka-idol. O ang sitaw dito, sitaw. Kini nga akong giusok-usukan rin mga ka-idol. Mao ni siya ang sunflower. No, atangan na to mga ka-idol ang pagtubo aning sunflower mga ka-idol kay gwapo kini sa tan-awon. Katong kabalo ba mo ni no, sunflower katong medyo bilog siya nya, mura sa sun. Kini gagmay pa. Kini gipatuyok na ko ni diri mga ka-idol sa palibot. Kini mao ni siya. Dako na ang isa. Nauna ni siya. Nauna mo kinaulahi. Tanaw na tong abangan na to yung mga kaidol ng bunga ani. Yung tataluyan na hinsok siya. Ug ari ang sitaw mga kaidol. Diri. Kini nga sitaw gipatanom na ko ni katong irikop katong kauban ako diri sa una. Kini nga gikaon siya sa manok kay wala na bantayan. Ang sitaw diya o batong man sa Bisaya, sitaw or batong. Dili sa kailangan nga limpyuhon gid nimo tanan kung naay mga manok. Kay tuhakon tong iyahang itong initubo niya sa iyang dahon gid niya. Ini mao ni. O nanay bulak oh. Nanay siya bulak. Ari, hapit na ni mamunga. Ari pa ang mga kaidol oh, bulak oh. Oh. Nanay siya yung kuan. Kadungan ni mamunga. Muna yung punuan. Ya sa daplin ani, kini dire lalong kini padagan dire. Ako ni siyang gitamnan og liso sa sunflower. Kini puhon og motubo ni mga ka-idol, motubo na man ganing isa. Mura. Murag na ini tubo dire. Oh, motubo ni, nindot ni siya pa tan-awon. Ana, padagan dito, paana dito. Oh, diba? Nindot kayo. Ang kalabasa, natay tanglad, ang okra bali na upos na. Natay sitaw, ang lagbati na upos na pod. Kay napahimos na mga kaidol, nagulaya na. Og mao na mga kaidol. Kamo diha nga nay pwede mo makatanom sa inyong lataran, tukaran sa likod sim balay tubangan. Wala, itanom mga kaidol, itisok ang liso. Di lang nato mahibalaan nga managko, no? Pero ano yo? Oh, nagko na. Nung hilig ko mukaon na ning sitaw or batong sa Bisaya. Pohon, mag-video gyapon ko mga kaidol. Kita na ko ninyo ang resulta ni ang bunga ning sitaw, ang pagdako sa sunflower o ang kalabasa. Atangan na to ang bunga sa kalabasa mga kaidol. Bahala gagmay at least natay kalabasa, no? Mao lang ning video mga kaidol. Habang gahimo tawag kanta, ipakita na ko ninyo ang akong mga tinanom diri sa atong tugkaran. Daghang salamat mga kaidol sa pag-share sa akong video. Thank you kaayo.